Gibalidar ang implementasyon sa Gulayan Paaralan Program 2026 sa Natuyay Integrated School ni atong Hulyo 17 isip kabahin sa Search for Gulayan sa Paaralan contest. Gitambungan kini sa mga violators sa gikan sa Department of Agriculture og ni Education Program Supervisor TLE EPP Arnold Mahinay aron susihon ang kahimtang og kalampusan sa programa sa eskwelahan. Tumong sa maong balidasyon ang pag-ila sa mga eskwelahan nga epektibong nagpatuman sa Gulayan sa Paaralan Program isip paagi sa pagpalambo sa nutrisyon sa mga magtuon, pagdasig sa paghigugma sa agrikultura, ang pagpaligoon sa panaghiusa sa mga magtutudlo, ginikanan o komunidad. Naglaom ang Natuyay Integrated School nga mapadayon ang suporta sa tanang sektor aron mapalambo pa ang ilang gulayan sa paaralan ug mahimong ehemplo ang ubang eskwelahan sa pagpalambo sa seguridad sa pagkaon, pag-atiman sa kinaiyahan ug malungtarong kalambuan. In the heart of changing lives, kini si Brigada Dixine Binihagan sa 89.3 Brigada News FM San Carlos, the Music and News Authority.